guys. Good morning. Morning, guys. It's our second day here, so we're wake up na early. No, not my usual morning hour to get up, but yan, we're getting ready na breakfast. We're ready for breakfast. Papa, To hunasan. ang chef nag-cook na itlog for breakfast. Can we have the vlog started? Yeah, it's starting. Hi, good morning, Cassie. Morning. Where's the teacher? Hi, Daddy. Morning day. Blessing. Good morning, Amira. Good morning, Sophie. Go to our room now. Yeah, I'm gonna go. So we have the breakfast room. The breakfast room. Hi, Ate Josa. Good morning. Good morning, Waz. Good morning. Yeah. Salad. And the chef here, Renessa. Good morning. Wow, bacon, sausage. O, diba? Kahit saan talaga, buwad. Yeah, usok na, oh. Tumutunog na yung alarm. Because of this, tuyo. Grabe, no? Everywhere we go, Filipino talaga. Buwad. Okay, what are you having, kasi? Bacon and rice. Huh? Bacon and rice. Bacon and rice? What else? The sausage, egg. Hi, Mira. Mira, good job, love. Ikaw na mo, ma. Mga anak. Gusto niya, Mars? Okay pa, Mars? Ah, grabe si Mars. Oh, nagpasikanton pagid, oh. Tama, mga ako, kumano, di ba? Sug na ko yan. Sige, kumang tayo, gid. Morning, guys. Kaya auto kami oh. Suki ko mukha na sa ano. Morning pa. Morning. Kain tayo, kain. English pa rin. English. Kadalabay daw sa merkado lagi, istoryahon daw siya. Piyo kayo. Merkado dahil. Nung puti. Hi, how are you? Ano yun? Piyan kali sa piyan to sa mas spirit. Ano na ito? Hay? Wala ko may hapon. Hey! Ano mo sa ako? Wala na tanggap. Lagi panugnaw kayaan. Starting pala na tugnaw. Tugnaw? Tugnaw, Gina? Tugnaw. Dili? Oh. Jakita na siya ni Kuya Anton kay panuhuton. Panuhoton? Panuhuton Matuhitoy yung saka ang kuwan sa auto. Ang efficacy na ba nabilin? Uy. Yan, we're going on our first stop, which is Hague Lake. So, yan, excited. Excited sila. Are you excited, Cassie? Yes. Where's your life jacket? The White Sand Lake of BC, Hague Lake. Look at the sand, guys, oh. So white. Amira. Okay, setting up the drone. Yan. Yan, ganda talaga, guys, oh. Sinong mag-aakala na may lake na white sand? Diba? White sand. Okay, but then do it and then I'm gonna Eh, ma. look underwater. Hi.
Gusto ko maligo sa Canada, sa White Beach in Canada. Di ba ni beach? This is lake. This is lake pala. Oh. Lake. Para beach na rin. Hi, love. I'm watching. Yung mga guys. Like, go. Swim na. Go, swimming. Pangangan Island. Ano? You know what is Pangangan Island? Ambot. In our place. My gosh. What's your glasses, Ian? That's Gucci. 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 Diri aday ko. Tagas na like. Gucci. Lululemon shorts. Binuang Bahala ka na. guys. Just just for fun only. Oh, the lovers. The Castro lovers. Yeah. Ay, matiguan na. Yan, the drone is up. Drone is starting. Hi. Naka-record na, de? Hmm. Okay. Ayan o, babay yan o. Yan, say hi. Yan. Yeah, ano na namin yung ano, yung kayak. Ha? Yeah. I know it's a cliff. Amira, look at the camera. Do you see yourself? Oh, hi. Yan na. We're playing. Hi there. Hi, vlog. Yan, the lovebird of the Don and Donya of nanay mo. Don Pichuan and Donya Gina. Si Mayora. Okay, our vlogger. Nagpakita na si Haring Araw. Naiwan yung shades namin sa sasakyan. My God. Hindi. Ayan, look at the white sand. White sand lake. Diba? Amazing. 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 So, nag-enjoy na sila kasi lumabas na si Haring Araw. So, yan. Yan, nakapagbabad na si Mother. Hinihintay ko lang si Haring Araw. Meron na ba? So, yan. Guys, we are back here at Mason's Lagoon. My God, guys, super low tide. Look! Wala nang tubig. It's our time to do clamming and oyster picking. Yan. Excited na si Ian. Yan. Ano te? Dito sa may tubig te. Ay te, mag-oyster sa tate. Dito, likod anang bato. Guys, walang tubig. Amazing, Gina. Tunas ka ayun, no? Hindi ka pa mag-oyster, Dito, likod. Dagan ka oyster da.
Ah, look at that, oh. Kahapon guys, sobrang ano to, tubig. Gabi kahunas, walang tubig yung lagoon. Konti lang, ha? Look at guys. Oh. Makita na niyo mo. Konting ganun lang yan, oh. Alam ba? Nawala. Ayan. Ayan, oh. Ha, te. Nga, ganito kalinis yung ano nila, clams. Super linis. Matay na lang. Diba? Mamaya na yan. Punta tayo doon sa bato na yan sa likod. Marami dyang clams. Maraming oyster. Madami dyang oyster, guys. Nakadikit sa bato. So we're going there. Isunod na ba siya or paano pa? Amazing. The water. Ayan, Gina, seaweeds. Gusto ka? Moni. Kanon. Da, May. Seaweeds. Yeah. Tinote. Moni. Kuha dala Gina. Na, dali kayo. Yan, daming seaweeds, guys. Pwede natin 'to kainin. What? Anta? Tinuod ka na. Yeah. Oo, kini. Muna. Hilaw na to. Banlawan. Ito lang guys, oh, ang dami. Seaweeds. Di, butang sa kwan din. Butang din. Sige mo. Tama na. Dala-dala dyan. Sige. Ah, dami oyster. Pero mga gagmay, te. Gagmay lang. Na, oh. Oyster. Gina, gagmay lang. Kini tama na ni Maramar. Ay, po nagag-o ka na. Okay na ito. Nang gagmay. Ha, gamay? Ha? Yan. Oyster na, guys. Magdali tapos hindi na nakatabok. Ito, guys. Oyster, clams, and everything. Diba? Yung tayo sa bato. Yung tayo kayo, no? Oh, siguro, kay kuan. Wala may mga on ay diri. Sa kadaghan nila. Yan, oh. Grabe low tide, guys. Kahapon wala. Ani, sulod natin ang tubig. Ah, gani na wala pa. Ay, taog na gid siya. Madulong na. Na, the other side para bato. Ah, the other side. Panguha na nato diri Gina. Panguha na lang diha. Dao na diri Gina, panguha. Ha? Ay, yati. Nati, oh. Ha? Ang gagmay. Nga, kagagmay. Yan guys, oyster. Ang liliit. Nasulod na siya, ti. Nati, diri, na? Nati. Klaaw na na. Ha? May tide naman. Ay, kalami. Napa, oh. Ladagan din. Areso. Nadagan na yung mga sisi. Kana sila. Bantay ang tide, tik. Naku, akayo, ti, oh. Kali to, ti, oh.
Ang sulod ng tubig. Dali ano eh. Dapat ganina dito eh. Sa'yo. Oo. Ang gagmay. Ang gagmay. Guys, yan, daming oyster. Tignan nyo gaano ka-clear yung water. See. Mag-clamming na kami. Ang di mo ka buhi. Oh. Ah, yan eh. Bapa kayo ilang guys. Tignan nyo yung clams nila dito. Ang ganda. Dagko at saka marami. Di diri ang aside ginaway manguha. Tayo lang kasi. Oh, tanawa kada ko kay sa hunasan pero kita lang nanguha. Siyempre. Asian. We're Asian. Pasa-pasa. Kita rin nakadiscover sa sabawan ni. Hindi na ako na. Dali ko dapit ako na. Uy, panguha ko di ma. Ay, manguha nag-unit ako diri no. Ayun na siya. Oh, picture lang. Oh, sige. Mag-hi ka. Hi! Ah. Ako kayo. Oh, nag-clamming na sa Canada. Maraming shit sa Canada, pinupulot lang, hindi mahirap. Pilon guys. Oh. Dako kayong hunasan, guys. Oh. Sus, Ginoo ko. Hindi namin kaya ubusin to. Mauna iyahang. Hindi kaya. Jacket si Anton. Ayan oh. Mag-high tide na. Adong na baby. Pati yan, nagtulog. Di ba kahit saan mo ka, asa tumukuan ba? Guys, kahit saan ka maghalukay, oh. Okay. Ang ano pa, ang lalaki. Lalaki yung ganda oh. Ang ganda. Buhi na siya. Gabi oh. Gabi gini yung mga kuano. Mga Bisaya oh. Yan, basta Bisaya. Why, Baka oh? Bisaya. Bisaya ra gid ang nanguha oh. Wala gid lain. Oh, yan oh. Na, Tapok naman na diya. di may makari diri gapon. Karon na wala. Kaya. Di ba dito ito? Ayan na kaante. Ang saan na siya? Sige mo kuha ino na. Grabe oh. Ay, basta ita ka bantay ha. Hindi ta. Bantayan lang tayo ba? O dito na ta oy kay basig di na ta makatabok. Dili ah. Dagko diri. O dagko bitaw. Lai di. Ang limpyo diri nga ang color. Ay manglangoy na ta paguli ha. Di na, di ba ko balong lang with you na? Oto. Palutaw na, inapura ko na kuhan. Soda na. Palutaw na. Kuha na, jacket din na, oy. Kuan ko initon ko kuan ko tagnaw. Change spot? Cheers. Lalong na ba na diha? Tara. Uy, hawa, uy. Si Jusa, lalong ni Diri. Lalong. Guys, malalim na to. Lumalim na yung tubig. You have to go back. Ate Jusa, let's go. I don't know how to swim, guys. Wala na. Katawanan. Let's go back, guys. It's getting deeper. Okay, I don't know how to swim. Ay, mamuli na ta. Oh my gosh, ang bilis. Hoy, baka panginas pa to dito. Yeah. Ang bilis pala Dili, oy. Late yun ta. Abi paspasa uy. Diri ah, pwede ta diri manginhas. Mabawran ni diri ang side. Yung istra ma. Makuha ma ustra ma. Ay wait, gunto. Amuot oy. Pinaspas ay uy. Guys, nagmamadali na kami. Wala na. Bumalik na yung tubig. O Gina, di ko talaga siya pati, paano?
Papipigil. Ayan o, naundag ano. Ah, oyster mo. Hindi yung usted. Di patay na. Ayan o. Kamuot, oy. Law, biya, da. Ya, law nga diya. Uy, bala na diya. Diri, mabaw na ni diri ma. Oh, daghan diri apod. Oh, daghan diri ate, clams. Ah. Mabaw na ni diri anay noon. Waloy. Ayan. Ma, ato na dito ma. So, yun guys. Katawanan kaya mong klami. Ut, kanina 'di ba, walang tubig. Ngayon, grabe na, bumalik na yung tubig. Look. Malalim kasi doon na area. At di ako marunong lumangoy. So we're here. Clamming. Look guys. Oh, ang ganda. Ang linis. Ang linis ng clams nila. Super. So yan. And guys, we're back in the lake, on the lake. Ulos litson Ayan. na. Dabangan na mo. Lunchtime na, gutom na yung mga manginhasay. Gutom, o yan o. Lechon. My goodness. Ang ulo. Itabangan na. So nag-init na may dinuguan guys. Yan, dinuguan. Naka-frozen na amo ng giinit. Enjoy pa rin yung mga bata. Diba? Ang lake mukha ng ano, mukhang beach. Look. Ayan guys, we're gonna go kayak. In Hague Lake. Dari. Yan, ang dilim na naman guys. Ang ganda, buti na lang ganda ng panahon ngayon. Yan. And look how white the sand is here in Hague Lake. Diba? Amazing. Daming tao ngayon. Ang daming tao ngayon guys. Kasi ang ganda ng panahon. Our second day. Ikutin natin yun guys doon, no? Ikot tayo. Ikot kami. We get a closer look dito sa bato. Malaking bato sa gitna ng lake. Stones. Lalim na dito. Super lalim. Bato.
laki ng bato. May isda kaya dito? Hello guys, we're on our next destination here in Smelt Bay. Kami magdi-dinner guys. So, nagluto pa sila Mai, tsaka si Mayora. So, yan, mama, pa. Hi. Diyosa. Hi. We're making dinner na. Nagluluto na kami ng for dinner namin dito. Yan, barbecue. Dumating na sila Mai, tsaka si Mayora. Sila ang nag-ano nito, kumuha. Yan, salad. Fresh vegetables. Yan guys, di ba? Yan na naman mga Pinoy. Nagdala na naman ng kusina. Ano talaga Pinoy, magdadala ng buong kusina kung saan pupunta. Basta may pagkain. Yan, kainan na. Dinuguan, pansit, barbecue. Yan, oyster. Abre naman. Ada naman mukha nila. Gina, oh. O si Gina lagi. Dali raman. Ma, taga-isla ba ya? Ayan na. Oh, sapa. Oh, mamay. Ana-ana. Mama. Kilaw na mo ito kasok. Tamis. Isbog niya. Di mo magipog na, wala. Wala. Ay, wow. Nako, ang laki. So big. Gano'n na siya. Oh, adako kayo eh. Kaya ako gagmay. Ya, dili agi na, dito itipok din na. Oh, ibang balik na sa kuha na dili na basura ng mga shell. Sa lagun. Ibalik na to. Ya, ang kon may balik na dito. Oh, bitaw no. Mga laag, wala ka pa uwat sa init. Bibili ako ng gamay. Yummy, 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 yummy. Ay! Ah! Yan. Pag nangabalot to. Suka. Bigi ko an animal ang sukag ay Ginoo. Sige. Putsoro win tuyak ka. Yan. Na to ni dire. Oh, nakalimot ko. Pagkonto ko. Lamay okay mga ano. Oyster mukbang. Ayan. Ang siya ano? Grabe oh. Isang bag. Yan, oyster mukbang. Pinapasahan mo. Yan walang laman. Pinapasa mo dalawa-dalawang laman.